Hi, si Manang Hili ni. Hi mga kabayan, ako na pud ni si Manang Hilin. Karon mudong ko tus basak kay maglarot ko og tagod. Mami man trabaho sa una, maglarot og tagod. Kay wa may panusa na kami ra mangilarot. Karon maglarot ko. Larot ko og tagod mga kabayan. Baik ginja. Murah ko. Murah po ko ano ko Diyos. Vlog mo? Sure. Ano ka nang wala? Ayaw mag-explore namin. Isa ka. Mami, pelikuran na. Diyan ko pag-kisin namin. Wag ibalhin. Mama, nabalhin. Wala ko lingkuranan dani. Mama, nabalhin ito. Likod. Palikod na ino. Trabaho man. Rara, diara. Isa ka mga mularot. Isa may magtrabaho na namin. Pagkukuan karangi. Das Maria Amalia. Dali. Pangwasila. Lagay mo dali kwartak. Baos, nagbutak. Yang mga idol. Ay, it kami rin tanong na to. Alam mo. Ato kita dos butak na ni ron sa una tag bensin ko raman ni. Iba naman sila? Di bensin ko dun sa una. Bensin kong gatos. Ay, ting naman. Hoy! Ikaw alunga ka mga tinapatantar man na ron. Buwan na! Buwan, labi ka nagbasa starter. Dali, harang nila ba style? Ito na siguro. Gaano? Asa man ni ikanom dapit? Gani. Kasi yung tanong. Tanong po ka maring? Tanong, tiya di ang tagpa. Ito na ko gibuo, ma. Parang ako eh, basi ko natunong ko eh. Habag naman ko eh, dagto ko eh. Siningat ko. Oh, kakoy, karot. Ito na malang sa bihon. Labaw ni. Ingat ko pito na naan sa dalay ko. Mag-video ra ko. Racing ba ng upmate kay maputok mo nga dito? Uy. Ako ang kameraman. Ha? Sabon? Apa? Dari si along man sila. Pas ister tau ba? Nanakaw nga rin. Dari natin! Tagdos butak! Uli na kay. Buwan nagpunto sa inyo. Tagdos butak mo no!
Kaputol na. Ali na, tagdos ko ng butok. Animic. Animic siguro na. Ako gani po. Ako gani man putong gabi magabi man. Di mo na dinhi bati ang karon. Ay bakit pagkilaw bago na. Ginanap kilaw na. Di inani na dito. Aba wala mo dili do siguro. Di mo. Tayo ka to. Ila na may mo na. 50, 100 ka po. 100. 50 ka po. Kuya. Ma, no. Oh, walo. Oh, gadi na. Papansi pa, natagdos. Ay, Mo lagi ni. matang tak kita piso. Ulalot makater, tagdos butak. Bye, dato bulalo sa katipunan. Agaw ko rin. Natulong ko eh. Natanak ko eh. Tanong na pa dun sa anong lalay na. Sana mo sila, katong ng kamot lagi po. Kamot? Tagdos lagi yung butak. Oh, na, sige. Ikaw ter, namaw ka ka? Uy, anong di man nga. Dani man ko nabuhi. Ado laman kay jag malipong ka, nara bagay gibati. Nang nalagay dagang tambok minto pa na. Nga bitaw, tumbok. Hala! Nansa, ako nakalapok naman ko ikaw. Akan si ko kaya ako naglapok-lapok ikaw ha. Balik ako. Ha? Kaya mag-uwan sa ko. Umunaw. O na mong serbisyo sa una. Buntag sa do, maglarot sa una, Esther. Mag-awes basak, kay makalapok-lapok. Kaya naman ko sa una manghilak. Sadi mami mo eskwela sa una. Paano nga naming tatayos basak kay paibdon. Ano ba hilapok mo Di eskwela? ting ibot, ting kamot. Magbilang ang na ipaslapok sa basak. Mao ni among trabaho sa onas kami pay. Makaikag lagi. Makaikag mo tamak sa lapok. Makaikag. Nay! Mo ibot sa ko. Tagdos Nay! butak. Tagdos og butok. Tagdos butak na eh. Madula man 50 ka butak sa sakadlaw. Na kay 100. Nangag na sister ah. Bisa ko tututot na. Itang bahwaon. Hay lami imong gikaon. Habi, mabaliw tututot. Utot nga pink na. Ha, Utot nga pink. hay pa na. Ha. Utot ni nga pink. Hala kuy, was diri ka kita na na kuy. Tapay tayo po tapay orange. Hala. Tapay orange. Nga big box di ko sa bahay di ay. Mo ni utot. Alang dagas katipunan kaya ang itanam. Napatsikwa na. Kamya. Kana. Si humot. Kamya ba? Kamya. Kamya nga buwak. Aw naman kayo. Na. Tapos si bujo. Hala. Kasi yung bujo, dali masali, dalis mayor mo kagbujo haklap isang lubot. Ano naman ang lubot ni Mayor? Kaya na inap, piang ka ng bakbay, kitos, Fortis. Napoy. Ha? Kalar na mang labol nga. Labang na lagi ni. Oh, ano may tao. Hala, labog na kong buo. Ano mo ba yung nagbujo? Has, kuy, kuy. Ako, kalapok-lapok mo ka. Mauli na ko.
Doon sa kauli balik. Uli pa lumaganhi. Magdungag bay.